panood to mga kaidol. Adlaw karong November 1 mga kaidol, November 1 Pernis. Alas 12 ron mga idol, alas 12. Di paniod ko na po mga kaidol. Ani ko dito sa kuan mga kaidol na ay karinderya diri. Karon first time pa ko makakaon diri mga karinderya mga kaidol. Testingan na ito kaon mga kaidol. Unsay sikreto diri, nabay libreng sabaw mga kaidol. Unsa bay sikreto nila diri mga kaidol. First time pa na kong kaon diri nga karinderya mga kaidol. Ubanay ko mga kaidol. Naibaka na ibaboy nga sabaw mga idol. Naisabaw nga baka, napoy baboy. Mainit-init ng sabaw. Gikan pas klayo, gato aso. First time in my life ang idol, grabe na idol. Nice. Hey. Oh, that lamp. Baru tiga bulan, kagak pabrik makan. Bakal kalau baboy gitu kan? Ada aku.
baboy lang. Ayos lang. Or ba na lang anak ko na ano ka na? Oo. Nice. Solo ko nakatabi rin.